Tulak Danau. Yo, what is up mga kayoy? So, mayong bungkag sa good morning, no? Karong adlaw mga kayoy, biyahe ta. Panorte ato ang tirada karon kay nagkasabot ang mga maboys nga magpadagat karong adlaw. So, naka-decide mi nga among bisitao na usa sa pinaka popular na public beach sa Katmo, no? Unahan rin siya sa kilometer 46 kung asa magtambay ang mga banggiitan po natong mga mamitikay diha sa norte. So shoutout sa mga mamitikay diha sa norte, no. So nagbiyahe na miro na nami dapit sa Danau. Kauban ako si Jeff. So niapas na lang mi, naguna na sila dito kay para makasayo-sayo o para gamay pa ang tao o maka-plaster pa o nindot nga view, di ba? So tara, let's go guys. Pwede maka-enter eh. Diha ang hamok. Ay, nagdanan eh. What's up guys? So, nanami diri sa Pinagdanan Beach sa kilometer 46 diri sa Katmon. So, para ako, Jeff. Hi. So, niapak kami nilang rope, mga maboys. Mga taga-umapad. Yeah. Go, go. Tinawas daga to. Tinawas daga to. Lalami, amarang makaligo kita ni bay. Ligo yun. Nya, dili pa kay daghang tao. At tamun na sapa ng view. Kau na ba? Kau na be? Jeff in the house. Yeah. Padaol gor to sila sa dagat. Daghan ang lain tao day. Zap, chef. How are you, chef? May bungkag. Vlogger. Oy, What's up? May buntag. kita ng dagat. Dere bay. Mas dagat eh. Masaham na lang nila kanang padamag na lang padamag. Iyak boy. Okay. Yeah. 1 2 3 go. Wala din ang dito karon sa safety na nabot sa dito ang laot sa loob ng plate ang first okay ko na last na ginatulog ng kinamong pagkasaloan ng karon ng pagkaon ihatag sa Ginoo sa mga may handle sa labo panahon. Blessed the Lord and sing Amen.
Dagwes malayat. Doon ano? Bola, mga Naon na. Huwag mo na isipin. Taman, kaya? Kaya? Gege. Tagapaharag ko na. May pati layat na. Oo ka na. Turo, mo? Oh. alam kong di aases yung mga diskal. Luwas ako ninyo. Game ni Tanaw. Digin mo layat di ba? Yung malayat ka ba? Malayat. Nagtinuturay na, nagtinuturay. Awang. Ako na bahala. Ano dagi minimo ba? Tayo pa Yo, nauna? Kaya? Kaya gid kay. Lag unahan lang yun ni Bad. Kadungog mo kanito ya. Di mo tuo noon. Mas taas gid ang sa kuan gid. Fantastic. Easy! Ano lang lagi pangadji? Largo na. May itok mo rin. Awag din! Good. Good. Tawa guys. Mga naong nangaluya na. Ano, ano yung mga energy oh. Oh. Ano yung mga energy? Last hunat na lang kuno nilaon niya. Last hunat ligo dagat og layat. Kuman baksi na. O aray luya oy luya. Awa mong pagkaon, daga pa nabili no. Luya oy. Ulan mo koy. Oh. Yo. Nya, goods na ta? Goods na, goods. Goods na kaya, goods na. Puting kayo. Uy, mga ganun mo labay ra sila rin. So guys, manami diri. Manamo dia. Tapos ang kanatong lens. Manabo dia. So guys, manami diri no. Ilis sa tanan, padung nami uli. So salamat sa pagubanan mo sa among laag. So salamat sa nanunga. Yeah. So salamat sa mga umaabot pang mga laag. Right? So diri na mo tapusan ang video kay mamauli nami. This is Third Gear together with my boys. Yeah. Peace out.